ang siyahan nga pinili isugo sa Diyos sa pagmantala sa maayong balita ngadto sa mga katawhan nga naglunang sa kasalanan. Ang Hope Radio gitahasan sa pagmensahe sa kamatuoran. Ang Hope Radio ang paglaom sa mga katawhan nga nangitag kaluwasan. Sa kanunay kasigunta ang atong pagtuo diha sa Ginoo, mamalandong ta niining panahona kay si Jesus mo balik na. Ang Hope Radio gitahasan sa pagmensahe sa kamatuoran. Ang Hope Radio ang paglaom sa mga katawhan nga nangitag kaluwasan. Usa ka huli nga naghatag paglaom ug kadasig sa atong mga kahigalan sa kapatagan bisan sa kabukiran. Kini naghatag og paglaom sa tanan, ang Hope Radio gitahasan sa pagmensahe sa kamatuoran. Ang Hope Radio ang paglaom sa mga katawhan nga nangitag kaluwasan. Ang Hope Radio ang paglaom sa mga katawhan nga nangitag kaluwasan.